SMBO, Rabbinic is my God. Happy Father's Day sa tanang amahan ng kalibutan na material spiritual, bininyagan ang walay bunyag. Happy Father's Day. Nabita to'y kanya to ba mga balaan to ang mga tao. May istorya to sila may tungod sa mga imposible ba, mga milagro ng kalibutan na. Nagistorya to sila unsa ang adlaw, unsa ang bulan, unsa ang bituon, ngano ang kalibutan, ngano na universo, ngano na magnetos o magnitas, ngano adunay mga klaseng mga tanan mga nibuhi ng kalibutan na. Ngano adunay makaon tanan, ilang pagsigutan, ngano kuno na mabuhi, na mataw, ngano na mamatay. Hantod nga abot sa kasing binto sa tao, sa mga planetas, sa Earth, tanan-tanan. Hantod nga nadugay nilang istorya, katong isa niya to, gibati na siya kay hiun ba. Mato nga, mabarog na to siya. So, sa pagbarog niya nga, kuha naman diya siya, gikaputa naman siya sa madalid. Ang ginalawas sa itong panahon na, gitagos-tagusan na siya sa madalid sa kahoy. Kini de mga balaan, mga istorya, nalimtan na nila ba, unsa na sila, pilan ka bulan, pilang katuig sila dito ng istorya. Kaya kung may istorya kas parte pang Ginoo, halos dili ka bation o kalaay, dili kalayon o dili sab ka, do ka pandipindi ra po na sa tao. Kagahapon dito na mo gapon sa krus ng tubig, nasuroy naman tamo dito. Pero kung kamo di makadto, mas nindot nyo sa tingray lang kay gana man jud nga makainom jud mo sa balaan nga tubig kay mismo si Divine Master directly senior kanina to sabi siya na kanayon nga kanang cross nga tubig nga nasambas ilabihan ka na ka-importante nga tubig. Number 1 kasi ang tambal sa iyong lawas ug sumpa sa tanang klaseng limbong sa tabi ninyagan ang walay bunyag kanang tubiga kato siya kung makainom mo ato niya nga tubig. Kung makato sad mo dito dipindi sad ninyo kay mabato sa dito dili sa kasagaran dili pud karaniwan mga bato. Pero kung paspas ka mula ka dito, o gitugot po nimo, kung sa pikas ka mo agi nga dalan, unom ka oras, pero sa mangyagian na to, kung na siya, 3 ka oras ug tunga, kabot na mi dito jud, gikan mi sa jigas, igo-igo jud nga baklay. Pero kung daghan makabayo nimo, manguban ta ka dito, naadyo sa 5 na ka oras, pero sa 6 ka oras pagbalik na nimo, kay daghan na kayo mo kung simulawas. Managingon nga, sa bagay hagipot ang dalan pengon sa kaluwasan sa material nga lawas. Munang ako asa jud nga gistudyuhan gitoki unsa ning kalibutan na unsay na nato karon ngano nga naininiman lakat sa tong palibot. Daghan-daghan tag na discovery sa tong pagkatao. Daghan-daghan tag nakitaan. Daghang klaseng ni barog. Pero ang pangutana, satisfied na ba kamo sa inyong nabot karon? Kontento na ba kamo sa unsay na ninyo? Pero sa bagay, mas mayo ang pudyo po ng tao nga kabalo makontento kay lisod man po kayo kung dili dyo ka makontento. Nang kalibutan na, kung gusto dyo ka nga makabot ka sa kinabuhing dahil nga uli katapusan, kinahanglan dyo nga isa sa 4 ka elemento nga gitawag og fire, earth, air, and water, makaangkon dyo ka na. Pero ang pangutana, kung saan mapag-angkon sa air nga spirito man na siya, kung saan mapag-angkon sa fire nga kalayo man, kung saan mapag-angkon sa earth nga kalibutan man, ang water makwanta, istudyuhan niyo na unsay pangsyon sa 4 ka elemento nga dagumpo sa 4 ka skin sa kalibutan sa north, east, west, and south. Basta ako na sab ko mong gisori nga ako dili ko baka ako dili ko kan nga tao mo tong gisori tamo dito sa krus ng tubig aron makita jud ninyo unsa kanindot nito katong halaman pud nga akong ikuha panagsar gyud to kay dakan-dakan na kubula ka nakitaan kato sahi gyud to sa ubang mamisitas sa rasang. Balikon ko dagang salamat to mas paralis bendisyon Divine Master Idris Senior Master King of all Kings Master Bimbore Pujyo Divine Grand Master Mas Maduri Universe tungod kaninyo nahimo akong tao nga tinuro dili tao-tao. Daghang salamat sa pagsalig nga rin kanako ubas yung panalangin bendisyon. Once again, happy Father's Day sa tanang amahan ng kalibutan na material spiritual bininjang ulit bunyi ng kalibutan.